Welcome back mga Kalabawang Bisaya, Davao ni Bay. So karon mga lods, mga Sabado ron mga lods. Pizza 11, birthday sa mama ron. Una, padala mo kwarta sa una. Naging tuig, nakalitsyon pa ko karon wala ni. So mo ni mga lods akong himuon karon, himo. Order na karon mga lods sa Kalinan. Standard na mga lods oh. So, upat ka dosina mga lods, 48 po, mga lods. So, gitrabaho pa na karon ang uban mga lods. Ha? Uban mga lods, uwa pa. Taura ng pagkahoy. So, muna akong kamagwangan mga lods. No? Maulaw siya mga lods, maulaw. So, mo pa na yung mga lods, oh. Pamatauran ang nabilin. Siya tigkuhan sa mga kahoy mga lods. Tubo. Oh, ulo siya mga lods, di siyang bit. Tala siya lang. So, ito mga lods.